Tanong mga nangutana kung unsa ning Project Ayuda, so it actually came to my mind one night while nag-grocery me. So now let's talk about what's inside each of the bags. So this is what we did. Currently na ako sa market. God knows kung kinsa mong tanan nga nagtabang ani nga project, and si Lord na bahala magbalik sa blessings para sa inyo. Char lang. Guys, welcome back to my channel. So this video is all about Project Ayuda. So sa tanong mga nangutana kung unsa ning Project Ayuda, so it actually came to my mind one night while nag-grocery me during the 9 p.m. rosary that we always do diri sa Balag. And then I said to myself nga I wanted to help. However, since I am one of those who are also deeply affected by the ECQ, because my work depends on the number of events that I have. So since all of my events are cancelled or postponed, meaning to say wala jud ko'y kwarta nga gasulod for like 2 months already. So yeah, again, I wanted to help, and then I thought to myself nga murag dili pud kay ko ingana kadaghang kwarta. So nana ko nga, how about I will I will take advantage of the fact nga na ako'y followers on Facebook, on Instagram, on Twitter, and I now have my YouTube channel. So I wanted to ask for help para maka-help of other people. So mo to siya nga after o grocery na mo kay naghimo ko caption, and then I made a poster, and then luckily we were able to get some donors for this project. So tanang mga donors nga naghatag og mga donations nila in cash or in kind, again, thank you very much sa inyo ma'am and sir, and most especially to those nga bahalag dili nako kaila kay nag-send good sila og help. Thank you very much. God knows kung kinsa mong tanan nga nagtabang ani nga project, and si Lord na bahala magbalik sa blessings para sa inyo. So again, thank you kayo very much. And by the way, of course, we would also like to thank our government, no, kay wala pod nila gikalimtan ang kita ng mga tao. Thank you very much sa mga rasyon nga itong madawat every, I don't know kung pampila, pero sa dili sa mo kamera ikaduha pa minakuan. So now let's talk about what's inside each of the bags that we have here. So by the way guys, with all your help, we will be able to help 200 ka families. So we have 200 ka mga bags like this, and other than that, we will also be able to distribute 100 pieces of packed lunch. So ang nasa packed lunch is rice and barbecue. So di ba daghan nagmakuha na. Okay, so let's talk about what's inside the bag. So each of the families nga atong hatagan will receive 2 kilos of rice. So by the way, with the budget that we have, kaya ako lang siyang gihimuan og kanang budgeting nga kanang maigo lang sa kung unsa ang nasa atong nga kwarta. At the same time, dili na pod sila magansi sa kung unsay naag. So again, they will receive 2 kilos of rice, and then napod sila duha ka noodles, and then naapoy canned goods nga duha ka buok. So ang canned goods kay gi-divide na mo siya isa ka sardinas og isa ka something nga mas lami sa sardinas. So ang uban kay sardinas og corned beef, ang uban kay sardinas og beef loaf, ang uban kay sardinas og sausage. Anyway, natandog no na. Na-off ang ring light. So kato na corned beef, and naapo day tay udong. So, guys, dili na siya basta-basta nga udong atong ipanghatag ha, kay kuan ni siya special udong. Kita mo? Asa to, oh? Special udong ni siya. So dili na siya basta-basta. Napagyoy diri sa taas, oh, Jesus loves you. Oh, so empower na sila nga gihigugmat ang tanan sa Ginoo na unsa ba mo. Dayon, manufactured by McDollar Food Product of Tagum City. So mo ta siya ang salot sa ato ang mga bag. So again, deep inside myself, I know nga I wanted to give more, but I know nga bahalag ingani lang ang tabang na atong mahatag. I know nga this will mean so much, labi na sa katong mga tao nga wala gyud sila mga kwarta, wala mga trabaho, and galisod gyud sila sa ilang mga panginabuhi. Ay, napaday kulang pa dito. Other than that, guys, napod mig gilahi nga kay hatagan po din nato sila og toothpaste og sabon. So ingato siya ang total of madawat nila is, again, akong balikon ng hag. So 2 kilos of rice, duha ka noodles, and then duha ka canned goods, dahil na po'y udong.
Dayon isa ka sabon ug isa ka toothpaste. So kato gilahi lang naman toothpaste kay murag pangit man siya kung isulod na to siya diri kay basin bapa man pag pangaon niya ka mga hilo sila, mga matay na noon sila tungod namo. Simba ko. Oh, simba ko pala tok. So asin nang ikaw dapit. So muna to siya guys. So ha? So again, daghan kayong salamat. And by the way, ang mga beneficiaries nato for Project Ayuda will be namin mga selected na mga tao. So like katong mga naa sa Riverside, katong mga tricycle drivers, katong mga basta napod mi mga kanang murag nakita na daang murag pobre dito nga lugar. So like dito sa atong hatagan. So yeah, that's it. So again, by the way, napunti mga BTS for this video kana sila. Hey guys, so today is April 17 and it's 3:16 PM. So niulan day gikan, so manang lamig kay akong mood karon no. So as you can see sa akong monitor, I'm actually doing nakoy Excel nga sheet dere because I'm putting the details sa kung pila ang cash nga nasa tua, ato ang receivables, kung pila ang goods nga naapod nato, and then I'm actually putting on a projected cost sa kung pila ang tanatong magasto if magpalit na ta og so good. And other than that, ako po da ang gihimuan og kanang na naman tay total items kung pila nga to isulod sa bag, and also ko pong gibuhatan og total cost sa ang isa ka bag nga atong ihatag sa families. So, yun na nga guys, since marami tayong time and wala raming gibuhat ganina, so this is what we did. Thank you, donors! Yay! Let's go, Project Ayuda! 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 Uy, kalay! Ayuda! Uy! Dinner break! Imagine sa ka-awkward mag-sorry ka. Anyway, currently na ako sa market kaya na ako isa siya sa mga tigtanaw sa akong videos daw sa Facebook. And then nag-PM siya na ako kaya nag-offer siya og lower nga price sa rice nga ako ang paliton. So finally nakita na nako ilang stall. So naan ako diri and mag-story. Wala, paliton na akong bugas. Nagunsa ka sis. Liquidate sis. Na yun sis. And by the way guys, isa po sa kong mga donors nga okay ra dili anonymous kay kani sila doon. Thanks very much guys. Yes. Today na ami sa Lianhong for atong, and to my surprise ang mga shelf bitaw karon guys kay gamay na lang og mga sulod. So ang atong ipangita diri is katong safeguard nga tag G's. Oh my gosh. Da. Pagdali. Parang tango. So unfortunately, as much as gusto mi nga maglain-lain ang colors nga atong panggamiton, pero yellow ra ang naay medium. So kanina lahat ang gamiton. So today is April 21. It's 2 days before my birthday and I decided to have a haircut kay mura nang kog cast sa kuan ani padulongay Dragon Ball sa kadak. Sa kataas akong hair. And by the way, manan akong alot guys, and this is the second batch of rice nga to ang gi-order. Ay, naulog.
So again guys, today is April 21, so we are going to start distributing kaning tanang mga nasa kong likod on my birthday. So that's going to be my 24th birthday on April 23, and muna siya among kabisihan on that day. So yeah, we are also ready and excited for that day. And again guys, special thanks to my family sa ilahang pagtabang o kumpra and repack. That's it. Sa tanang mga naghatag sa ilahang mga donations, both in kind and in cash, daghan kayong salamat. God knows who you are. And of course, special thanks to my family and to all my friends who helped me out sa pagpangumpra o pag-repack. Thank you very much. You guys are the best.